Good morning, good morning, good morning. Wala pa taning bangon mga katiil. Matakabangan, kagawaan. Naog. Ay, tiyog naog. Ayaw. Kape siya ta. Kape ta. Kape, kape, kape. Good morning, good morning. Tugnaw kaya kong tiil na katilo. Ano ba? Sabi ni nga na kahimtang nga wala. Tumpaw. Sana naman ako'y makadaog atong challenge ni Sir Bon Ordonia, no? Tabangi ko niyo mga katil. Ay, ning apel ko ato yung challenge kay namasin po ko kay basin ako'y makadaog ato mga katil pa. Masin ra ko mga katil. Kay yang ingon dito nga ingon ra yang YouTube channel ipa-subscribe, no? Wala pod timo gipugos kung mo-subscribe ba mo og dili, kay yang ingon dito kay kanang kung makuha ma-reach niya ang 10 million nga follower ay subscribers sa YouTube, magkuha din siya dito og kanang kutob sa naggamit sa iyahang hashtag, magpili din siya dito og kinsay pinakadako og views. Pag namasin ko ako'y pinakadako og views, di ako'y makadawat atong 1 million, pero wala po ko kabalo. Basin di ay sa ko ang kalagayan sa akong kahimtang, basin di ay itabang niya sa kuha. Mara po na ako ang ikuan nganong ako nang i-appeal ko sa iyang challenge kay namasin po ko mga katil. Kay dako na kay ng 1 million mga katil, wala ko ga speak nga ako'y makadaog ato yang challenge kay tanan man ang iyang kuan ato niya kadaghang mga sikat nga mga content creator, daghan kay mga sikat nga padak anay views man yang basihan yag mo appeal to silang King Lax, silang Jessica Soho, silang tanan nga mga kuan kay wala gyud siya gipili nga ako content creator nga maliit pa, pero namasin ra ko ang ako ang kuan to, namasin ra ko kay basin leg maluoy si Sir Bon Ordonia dire niya ihatag sa kuha kay kanang sa ko ang kahimtang sa ang kalagayan mo na nga sa pasensya jud kayo mga katil, ning kagat ko sa iyang challenge kay namasin ra jud ko sa ko ang kalagayan kana lang. Kay subscribe, kay share og sa ako upod paki-follow pod sa kuha sa wala pa nakapalo, o paki-share sa video ani. God bless be all, o good burning.